Ay, hello mga kalasanos, mga kapalowers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Adlaw na ikalong Martes no, pizza 12 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Shout out to ikuno sa tanan nga nasunod ang Romano, salamat kayo sa pagsubaybay no, mga kapalowers, mga kalasanos no. Bueno, ang suwatan po karon dahil no, pinadakini sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga Rodia. Sinuwat kini ni Ray Arellano. Uban ko karon no sa pagpaminaw no sa kanako ang konsultiho ng mga kalasanos no nga ang sender si Gloria. Kining among gipuy-an, medyo gubot kaayo tungod sa kadaghang tao. Daghang mga naninda nga naara dapin sa karsada, unya naadiritan ng mga marites ug mga bugoy, kay murag may pagka-squatters maning dapita. Pero dili gid sila squatters sa kay naa man mga titulo ang mga bahay. Daghan gid kaayo og tao ang maong barangay. Ug kun nganong na problema ko, ingon magud ini ang mga paghitabo. I must be crazy now. Words that are old as time. Gloria, hoy, paminaw tarong ang kanta day kay ibangga ta ka. Asa ko ni may bangga yun? Ibangga ta ka pare. Bastos. Kabay, panghilaw mo ay. Salig lang mo nga wa may videoke ha? Wa may karaoke ha? Awa niya makapalit og karaoke oh. Di ba makaingon mo nga, hala na rin, nag-concert di rin no? Practice good, Gloria, ha? Kay happy tarba fiesta din is to, Naara ba tayo singing contest? Kaya sa una ba, ang champions maging fiesta, katong kusukay mo birik, taat kay tingog. Karon no, nalasas bumbiro nagtrabaho. Ha? Tas bumbiruhan. Katusaling? Oh, Babae man to. Pwede na yung babae sa bombiruhan? pwede, oy. Ano ko tang dili? Unsa yung trabaho? Tigipo sa host no? Tigunit sa host. Dili, oy. Nasa sa office. Oh, nindo tayo kaayo, uy. Kaya nasa opisina. Unsa yung trabaho niya sa opisina? Siya may take siya gate kung doon ay sunog. Unsa? Mubirit mo na siya maayaw sa doon ay sunog. Usahay o guba ang siren sa trucks bombero. Kuhaon siya. Si mo himuong siren. Hala nyo? Kagrabe good. Ingon gid anak kataas ang iyang tingog di ay. Sa una naman sa to, karon wala sa bombero, kay may resign naman siya. Ngano man? Nabugtuan, mag-30 ka buok ugat. 30 kadaghan sad good. Oo, ang 25 ram ko nakabuok ang nabugto. Niya, reserve na lang ng 5. Naapilo kabugto ang reserba. Uy, mao na 30 kabuok ang nabugto. Karong musulti siya, no? Puro na lang puro hagaw-haw. Kaluoy pud no. Nakaroon ba, may grabe. Uy, kay hina, dito kayo niyang tingog. Murag radyo nga gubaon nga ang volume ito. Sayangahin. Nahibaw kaya sa kanang mag-jurger sila sa iyang uyab, no? Sa iyang anabs. Gusto siyang bana nga makadungog sa iyang ago. Para ganahan ko no siya. Una kahinay na makaya iyang tingog. Dili na makadungog iyang bana. Unya giunsa naman lang. Aw, kung mag-jurger sila, magamit na lang sir megaphone. Kitort na sad ana. Oo, pero mautaon na yun nabulaga nila. Uy, kanang megaphone. Ang nabulagan? Oo. Ngano man yan? Kaysa dihang nag-jurger sila, nakadungog siya nga laingan ang gilitok siyang bana. Hala ka. Oh, imbis siya nga taling, ang gilitok siyang bana kay Daisy man. Hala ka noon niya. Yang giingnan iyang bana, oy. Usay Daisy. Bisag nasakpa na, mulusot gyapon ng iyang bana. Giunsa man paglusot sa iyang bana sa di ay. Mingon yung pana ay, dili day, oy, ang gingon nga DC, wala ka klaro nga size, this is size. This is size, 17, 18, 19, nag-half good ko kada huyad. Unya? Wa mo tuos taling, oy. Nya. Mao tungod sa kalagot, gipuspusan niya iyang bana sa megaphone. Naguba lagi. Ang naong sa iyang bana? Ang megaphone! Maayo kay wa maguba ang naong sa iyang bana di ay. Away noon maunsa, iguro na lumping. Ay, ginoo ko ni mo bayot. Uy, mabuang jud ko na imong istorya, murag lahap ra sa kisanan. Ayaw ana iyan sa ayaw ana kay kuan ba, kuya kayo na. Tagsara ang mga gwapa maoy mabuang. Mas ikaw ang kuyaw bayot.
Kay wa pa ko kakitag bayot nga nabuang kasagaran bayot ng ang laki. Ay, maninood lagi ka man na. Dapat lang. Ay, sinyang. Yads, ikaw ba? Lain kayo ni mo. Oy, lain kay ka. Saan? Ano ka niya bayot? Ikaw ba? Gitawag ta kagani, ha? Diha ka sa inyong may pultahan. Huwag yung kanudool na mo. Day, ay nalang ta ni mo bayot. Ibaw bayag ka nga, wa mi magtingog anang usa diha. Nga imo kay burakin sa gwapa ha. Ha? Kinsa si Gloria? Day, kay gwapa din na siya. Ano? Nagdako ko din inyong away, Yads, no? Ay, usa din yung awayan, ha? Usa inong din inyong away. Laki yung awayan, doy. Usa yung awayan ninyo, Yads? Yan, naglagutan ko. Kay nangutana ko. Nangutana ko niya unsa inilis sa kalbas ang puwa. Gingnan ninong ko nga yellow squash. Oo niya. Gabuguan tingalis siya na ako. Nagtutingalis siya nga di ko makamaong ininglis. Naday kalbas ang puwa, unyang ininglis, yellow squash. Sakto din na. Unsa di ay in English ang kalabasang puwa, Yads? Beso ma ikaw. Unsa ininglis sa puwa? Red. Sa kalbasa. Squash. Oh, unya. Nga nung yellow squash man, be, red squash unta. Ha? Pero sakta mahitabo, nga ang red mahimong yellow. Ay, mausad, no? Unya, karon, sa may bugo na mo, ako o siya. Akuan ka ng... Sa sulti. Ako- Sulti yot. Ha? Kasi bugo na mo, sulti. Oy, gipas na krabati ka ha? Dako na ba kag gasto ni mo amawa ka? Dako na ba kay kaglamoy? Siya mo ibugo. O mo na diha. Nya karon, ako yang ingnon nga bugo. Ha? Hilas niya. Oh, mauna yot, mauna. Hilas ka siya, no? Dapat panbagbaho diha, day. Napakipanbagbaho. Nahurot ng 5 ka buok. Gagmay raman sa tuyan. Oy. O sagot na gagmay gutaon. Di bang ganito makumkum na ako? Ay, ang gamay sa kakamot yan. Gamay gutaon. Nga nung makumkum malagyan ako ang kapidot, be. Ay, gamay man to kang pidot. Oo? Nga nung nahibaw man ka. Ha? Nga nung nahibaw ka. Kuan, Giunsan mo ba kahibaw nga gamay ang kampidot? Ta, nakakumkum ka? ako, ha? Saan nakatilaw ka sa kumbana? Mabanabot magpasabot, ha? Sa ako raman tong damong goyan. Gusto mo mata? Iluwa to, bahog-bahog! Iluwa to! Natuwa naman ako yan, Troy. Ulian na to na ako. Iluwa to! Ikaw ditong gisyagitan niya? Madungog man day ang iyang tingog. Abi na kung nag-away silang iyang bana. Naglakot bitaw ko yan. Oy, gipakaon man to kog pan bahog-bahog. Pero pagkasuko niya nako, gingnan ko, iluwa! Murag ikaw. Murag ikaw ba? Sabahin, babayhana. Salbahis mo lang, murag ikaw. Unya, wala rin mo sukli di ay. Mag-anad na. Nagpugong lang yung ko. Nagpugong yung ko. Hapit ito ko mo in-create kayo na yats. Gamay na lang yun. Huh? Gamay na lang yung kurang. May gani kinakapugong pa ko. Wa pa ay, wa pa. Mahimog yun ako sa gayo na mahimog na. Incredible Hulk. Kakita siya akong bayot ka, Incredible Hulk. Ang sa ligawayan ninyo, uy, nga tanaw na ko, suod man kay musuna. Kay, tapad na ang inyong bay, di ba? Mi andar. Yung kaspa. Lalim kayats. Ikaw may iyang gitsika. Kaya ako masang punta na ko, nga nung wa siya mo dool nato kagahapon. Unya? Uy, ikaw kayo hinungdan, uy. Kaya nga nung wa siya mo dool, ikaw ko doon nakaingon. Kaya wada ikonomo magtingog. Ang angyad, feeling bright, masad kay na siya. Maulag kayo, ay, bugo mo na siya, ay, bugo. Wa pa lang ko pakanas pan bahog-bahog. Uy, asa ko tako magdugay istorya niya. Nahibaw kayats, di juk ko mo dool ng babehana. Naglakot ko, eh. Nga naglagot mo sa uray ka?
Pwerte na konti kuka dito. Kay gipasukad yung ko niya. Kaya yung ipaluwa ang bahog ako nakaon. Salbuhes! Tugatugag hatag. Nga. Bawion man sa di ay. Kabaos na ko niya kung nababayaan ba? Ay, dapat sa diin na lang na, uy, anong bro siyang tagdagwit? Uy, yats. Ayaw yung kumpiyansa, ha? Kay ka na sir, may tigkuha sa inyong lamaw. Ha? Siya may tigkawat ang inyong lamaw, kaya yung ibaligya dito siyang miga nga namuhi o baboy. Kay, mahalagi ko ng lahog, maunang namalit na lang ko og lamaw. Maong nagkitaan man ako na siya. Kakita ko, gabiing da ko, siya may nagkuha sa inyong lamaw. Pantog lang wa na mag-anhian katong taga-iskina nga tigkuhaan sa among lamaw. Abi na kong... Hala, uy. Siya di ay. Grabe, hasadaan. Lagi mo manasulti sa bayot, good. Nasakpan niya nga mo'y nikuha sa atong lamaw. Ha? Grabe, suro nas panahuro. Ultim mo lamang kawaton pa, putida. Kaya tinuor ka na. Basta tumutumo na sa nagsulti sa bayot. Tinuod lagi, kay naglagod sa ang bayot anang babayhan niya. Laliman ka, gipakaon og pan bahog-bahog. Unya kay naglagot man niyag kalit, gipasuka ang pan bahog-bahog. Grabe. Basig doon na sa na-diferensya tingaling tao ka na. Sambo tiguro nga, nakayabag ang utok siguro anang kakauglam Nga naman dong, naputlan sila kurite. naputok mas alang. Ginaputang. Utong gayaw-yaw yung bana nga si Pidot ba? Wala siya ni bayad sa kurite taon. Para bayad sa kurite, wala bayad. Uy, lito. Ano ba? Moduol gani na sila nimo. Unya mo hangyo nga mutap sa tong kuryente. Ayaw sugot ha? Ah. Kaysa una bang naputlan na sila, diri na ni hangyo nato. Pero sa dihang kitay naputlan, wa mo sugot ang mga kanahan. Maong karon. Ha! Kita na sa di mo sugot ha. Bahala na sila, maunsa na sila diha. Bahala na. Gloria Lavandera. Tungod sa kalagot nako, ako gyud silang bantayan nga muduol sa kumbana. Kay kini akong bana ra ba buutan kaayo, musugot lang ngisingisihan. Unya ka nang bayhana ra ba plastic kaayo, may kay mungisingisi basta mangayog pabor. Unya to. Gloria, ang inyong bill sa suga ba? Dito lang ibilin sa barangay hall. Kay sira man ang inyo. Ay kanang lakaw mong gulbi ganina, Dro. Unya salamat kay Dro ha sa pagpaibaw, Dro. Sige lang, arin ako lang kay kung rabay gibilin dito sa barangay. Basig mo adto, naay mo adto. Sige Dro, salamat. Yun na. Sige na lang gining nias among tapat. Naputla naman tani sila. Pero nagsiga na di eh. Uy, Ginoo ko. Maon, hala, mo ni bayra na nako sa suga? Sa usa ka buwan? Kadako ba ini, uy? Binuang naman ni. Binuang gid ni. Nasyak gid ko sa bill sa among suga kay sagad gud sa among bill libo ra gid kapin. Usahay di gani kaabot og usa ka libo. Pero kani nga bill ron, di ko makatuo kay niabot og 5,000 kapin. Mao nagduda ko. Unya, Ano? ano mo lang? Mauna, di ko makatuo nga mao na atong bill. Nagduda ko. Nagduda ka sa? Nga kanang tapad nato, kanang babae nga nagbawog lang suwang, naputla na sila, di ba? Nahibong ko nga nung nagsiga ng ila. Maunang nausa akong huna-huna, nga nitap na sila sa atong kuryente, nga wa magpahibaw. Hangad ko na. Hangad, Puti dyan ni Magliog dahil. Dili, tigali dahil. Basta sayop lang ka. Sabay, sayop ko taon, kaklaro, anak. Huwag ko na sila kuryente kay naputlan. Kanya nga nagsigaw na, di mo na sila kuryente. Kita naman na kuryente sa ilang duol. Ha? Ang tapad nila spikas, wa naman sila kuryente. Kita naman. So diin sila ni tap, ha? Laruhon ko ni. Wait, laruhon ko ni. Sige, Ron ba? Mapamatudan ko gani ang mitap sila, isumbong ko na sila sa barangay, kay bawal lang ilang gibuhat. Dini ka lang, ha? Mutawag ko nimo. Muingon gani ko, nga pag nga ang plangka, i-off gida yun, ha? Aron mahibaw-an ako kung tinuod bang nitap sila nato. Saan mo yung pagkibaw ni Tablan sila, be? Inig-off nimo sa tong plangka, syempre, paong ang ato, Oh. Di ba? Oh. So, kung paong ang atua, unya mapaong po ang ilaha, buot ipasabot nakatap sila sa tong kuryente. Ug kana mo ay pinaka-illegal. Illegal tapping na mapreso sila, ano? Unsa? Di anak ko sa ilang tugaran. Nanirado pa.
Nagtuot tingali sila nga di sila masakpan. Tuktukon ako. Da, eko. Mayo! Sinyang! Hoy, gawas diha sabi! Magsulti ta! Oh, Oh, ngano ka? Ha? Nanong ka na kong away? oy babay. Nahibaw kung naputlan mo sa kuryente. Og nahibong kaayo ko kung anong dako kay migbil sa suga. Karuhi lang kuno ko. Diri mo ni tap na mo no. Illegal tapping ning inyong gihimo ha. Ipapriso ta mo. Unsa? Nayabag ka? Nayabag bitaw. Kaklaro ana, bantay bitaw Uy. kasi nayabag dato ron. Unsa man ko na ebidensya ni mga mitap sa inyo habi? Ah, ngita kag ebidensya. Niya ay pakitunta kag unsa ka lig-on ang ebidensya. Kadiyot. Oh, unsa man na ni mo yung cellphone? Bidyuhan na to para lig-on ang ebidensya. Dong Lito! I-off ang atong plangka, dong! Pao na! Ha? Napao na yun! Malakot ka! Oh, nya. Napaw nga mo. Oh, Oh, napaong ba? nga nung kasigain nyo? Oh? Di hindi ka nikuha og kuryente. Oy, Gloria. Nagpalit taon mig solar, no? Solar in taon ning among gigamit. Sa? Pero, dako lagi kayo ang bill sa suga na mo. Ambutan ninyo. Ah, Ayaw ipamasayang ako ng inyong problema. Kay makihabi ta mo, anak. oh, nga nung dako kay migbil sa suga. Ay, tanong, dadaanan sa barangay na. Oh, Mayo. May kay na ka, Pedro. Pedro, saksi ka ha. Nga gipakawawan mo ani babayana. Gipasanginlan mi aning animal. Pinahibaw na ikaw nagpalit pag solar. Isulti unta mo, aron dili mo mapasanginlan. Ay, kihata ka. Saksi ka ha tanon, hoy, Pedro. Ikaw ha, saksi ka. Ayaw ko ng sulusula, oy. Kay naglagot ko. Kinsay nagpaw sa suga. Wa na may suga sa barangay hall. Huwag mo yung suga. Day, yun! Ako balik ang suga, ha? Unsa man, yun! Ionog balik! Pedro, brown out dahil mo sa barangay? Iona dong! Mana! Oh, Day, Yay! Sila ka na barangay! Sila ka na barangay! Inahag! Nisigang barangay hall! Barangay hall, kamoy ni Tam sa mong kuryente! Kamo ni Aidro! Mo na mong problema, kay ang barangay hall dito di ay mo ay ni Tap sa mua. Ano wa kay baw ang kapitan, why ni angkon kinsay ni Tap? Anya ako sad, gikihasag ko aning sinyang kay gipasanginlan ko no namo siya, gipakauwawan. Unsaon ko di, unsa akong buhaton mo atubang ko? Unsa man og kamo ang pasultihon? Gloria. Hello, Libre! Good morning! Good morning, bang! Good morning, Nuria, bang! Okay, Ate Jijen, good morning, Ate Jijen. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Thank you kay mga mama ha sa inyong pagpalit. Permi og Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy Permi ang mga bata niya. Para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa Dayo Mundiema OBM Special. Palit kay Lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, lami kayo isuaning gipalit ni Gisado ni Dagway. Dagway, salamat kayo. May Coronado sa imuhang pagpa-snack na mo dire. Thank you kayo. Salamat kayo. Salamat, me. Thank you kayo. Nya sa tanan na itong mga bata, ha? Inom yun mo dun pipitablia. The best kayo natin imnon. Oy, labi na yun ka ng padung ta eskwelahan. Hindot kayo. Mainitan na itong tiyan. Inom ta kung baglakaw ta o masakit ang tricycle. Inigabot na itong eskwelahan. Kondisyon kita. Lami kaya itong pamati sa itong maestra, ma'am. So, musud sa itong utok ang mga klase na to, ang lison sa itong maestra. O nya, sa tanan po na itong mga dagko, ugum-ugum sa mga ubiyeme special og daymunyeme special labi na gyud og magchat-chat mo Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker may atong imnon nya sa happy you kay di kadiha og sa tanang mga kaigsunan nato adto ta sa P-Mart mag-happy ta dito kay barato sulba ng krisis nato dito sa kalisod sa panahon karon nga grabe na gyud kayo mahal ang tanang paliliton pero sa P-Mart barato sulbad ang krisis nato dito sa tanang natong mga panginahanglan sa ato
ang palawas patos sa patasapot kabataan sapot sa kadagkuhan o unsa pa na diha basta adto lang mo sa Happy Mart duna pa'y dunat sa ras kilid sa Happy Mart Mactan unya napagyud sa Banilad duna tay dunat sa ras dia unya sa tanan ng mga tao ni former Kapita John Ramos kanubuhat siya Miguel Pulyar Fertilizer good morning mo diakap og sa tanan ng mga tao ni Kuya Nick Pipito Dudong GR Pipito basta Toledo Kuya Nick Pipito og labi na gyud sa mga tao ni Inday Shin sa Bromwich Beach kung unsa yung problema tawagan niyo ang Bromwich Beach type lang sa Facebook makita na ninyo diha kung unsay buhaton sa Bromwich Beach cleaning services sa inyong mga panimay o sa mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao, Kunsel Lester Dan, o Gigon Man, Dong Francis, Kunsel Francis Paris. Nga ilang mga tao, ang ilang gipainom, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sed Panyawan Coffee Mix, kaya nasa yun magita. Nga kanang Sed Panyawan Coffee Mix, makatabang nga sa itong mga trabaho sa opisina, bisag asa ka, mo trabaho, mo drive ka, di ka magduka kung makainom ka sa ito ang Sed Panyawan Coffee Mix, the best kay na nato imnon. Ate Pres! Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sa sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnanog Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa mong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Iligpaniuto ni mo, maugyapon, usagyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka makaon sa mong paniuto. Mausad sa di pa ka makaon sa mong panihapon, inom na pudaan ko sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok, tungod kay doon na makatambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, salamat din pre sa ato po mga reaksyonan. Kita nasayo kita kani ato mga kini atong lawas gyud musakit gyud ila binagdaggan kang mga pamaol, panuhot kini ato ang mga katul-katul nya kutos kabataan. Unya kanang mga kuyaw kay dinggihon ka kay di ka manghaplas sa ato ang tinuod nga magatabang haplas ang Sedlin Mintuil kabudugay naman yun mo na sayo nga ato Sedlin Mintuil tinuod yun mo tabang nato muwagtang sa ato ang panohot panakit sa likod kaning panakit sa ato ang dapi-dapi bagtak na to gabikugan ato ang mga kabot ang ato ang mga kabot nga magbanhod o yun man nga ato ang mga tiil nga magbanhod haplasan na nato sa ato ang Sedlin Mintuil nga tinuod mo tabang nato pero sabot ang naratas butika, di ba, Edwin? Tinuod na, sa butika kita makapalit, pero naging Facebook page ang Seed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilang lang itype ang Panyawan Herbal, yun na makita ng produkto sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap. Labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukira nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang para klaro pa. Ihatod pa sa inyo, abam. Hello, kumusta rin mo diha, Madam Analia Alindaha? Okay, diha sa Hiluktog Bariling, umusap niya Ana Maria Enhambre diha sa Dumanhog. Kumusta ka mo? Salamat kayo sa inyo nga atang paghuwat sa ato ang tulumanon ko na ko pasultihon sa bat pa na itong mga drama dire. Ingon man sa ato ang mga kaigsunan din ha, labi na sa ato ang mga kabata. Wala mariyo klase, no? Matabang ta sa ato mga ginikanan, o sa yung buntag, karura ba kay murag na tas ting huwaw, na ini karuma panahon na, inanglan katong na sa probinsya, kung lagyo ka mga tubod, sa yung mumata, kay mga ligo, kay mo
mahutdan tas tubig katong mga naay tubod ko ay mga gripo sa ilaha. Sayo pangaligo anda madalang kabo sabon og Celebrity Kojic Beauty Soap. Alang sa itong papangaligo, alang sa itong skincare o beauty care. Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Samtang maggamit kita na ini, magpabilin kitang batanon, younger looking kutis artista, kutis porcelana. Doon ay mga apap mga katulog, sa doon mga itom-itom diyan si mong panit, elabinadapit si mo now, Celebrity Kojic Beauty Soap. Mangutana naman sa butika, ha, para original na itong mapalit. Mas maayo nga magkita ni mo diyan siyang sudunan, ano na silyo, nakabutang, said marketing. Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Kaya salamat kay ba mo niya sa atong mga kaigsunan. Kita, nasayon kita nga kaning toxin, grabe kini mo daot sa ato ang lawas, sa ato ang blood cells, sa atong blood cells, importante. Tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Unya, ang daoto na ni toxin, ang ato ang cover o puto sa atong blood cells. Hindi ka daot na sticky, mulapot atong dugo, mao na nga makasakit, ang major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst kung ng balatian, constipated ta, o gingon man ka atong kidney problem. Mao nga, kinahanglan yung kami inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kayang G-Detox Plus Herbal Capsule, usa ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mga kapaligon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto ka mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga may inungdan sa imong balatian, o gano'n ligon ka nun ay ang atong vital organs, inom yun matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karoy adlaw. si Ide Gloria, Ate Pres. Gloria. Simple ra rin Ide Gloria, Ate Pres, pero lisod sa niyo eh. Kaya nagtuo siya nga Tawanan. ilang silingan mo ini ba da kaingon kay dako man kay nabayran ng suga Ate Pres. Nagtuo niya giadto niya daong pawan suga okay gisabot niya yung banas lito. Pangpawon lito suga o man siya ano nagtuo ka napalit man mig solar. Nya ang mga tao nagyaw-yaw suwa na may sugang barangay. Wakay baos Gloria nga ang yaw-yaw di ay mauna di ito ni sa dong yaw nagbalik suga pag-on so slipay taga barangay Ate Pres. Nanay sugang barangay sa tupang barangay na mo yung nagtapla mo. Makanto. Barangay hall mo yung nagtapla guys. Grabe haling kalakihay no Uy, marit budget ang barangay? na ay budget kwarta gining barangay. Benda no tagsaura ning barangay hall nga kawat-kawat ang kuan ba. Na igo sa mga tao nga naa sa iyang palibot porbida. Ang sadi na yung ginimayo marag madaot yung barangay sumbong na DLJ dai di ba dito sa Ombudsman nga mao na nahitabo din ha. Diha ka din ang mga tao sa barangay or barangay hall na mutap sa inyo ha dakuan ang kaso at preso grabe kina Mauna. Mutana niya tangkol sa Francis Paris Sa na. may ang manubagan niya, ang barangay kapitan. Oo, madaot yung kapitan na eh. Wala siguro kay baong kapitan ni Ate Pres. Ambot lang, no? Basta mo kutsihal, madaot na. Pedro, madaga na rin kutsihal. So, topan, ayaw yun ang buhatan niya, Pedro, ha? Kinina na, dong. Hindi kong tapa. Kuriti ko. Oh, kanang tap-tapi lang ilahang mga bulsa sa imong kwarta. Anawak ko kwarta, oy. Dagan ko ko kwarta yata. Bam, unsa may atong mayaw-yaw ani mo, be? Kala ko nung Kaliw ko, Bam. Kani mo nag-involve ni ka ng legal. Ari ta magsugod sa Old Testament. Levitico 19, versikulo 17. Kung may kasilo kamo sa inyong isikatao, prangkahi siya aron dili kamo makasala. May prangka siya. May prangka siya. Iyan yung gisusi dito ang kurente. O kanang na ang tinuod mga kasi nga na tong role nga gidani Ate Pres, pura Gloria man siguro. Woman. Si Jennifer. Nga, ni tap. Karon kay iya mang giprangkahan, so ang iyang kasilo, murag nahayagan, o nabuking kinsa ang nangawat sa kurente. Nga mga barangay. Ha? O ari po ta diri sa New Testament, ari ka diri sa Mateo 7, versikulo 12.
buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Na dire. Karon, kaning imong sa ako nang gingon sa Old Testament katong nga prangkahe gibuhat adto nimo. Kay na may sumpay dire nga ato pumabasa nga sa in English nga gingon the truth will set you free. So karon nagawas ang kamatuoran nga ang barangay di ay maoy nag-connect sa imuha. Apan wa madetali og kinsa. Apan kanalagay kung sa barangay hall gikan ang pag-connect diha sa inyohang metro sa ato pa og kinsay nag-connect dito mutubag yapon ang kapitan kay siya man ang command responsibility. Sakto ba na pagkasultilan? Oo. Siya may command responsibility. Siya may labaw dito. So, iya po na imbestigahon. Unya, ang karing nga po diri sa imuhang kuan, kaso, karing imong silingan nga imuhang giadto gisuong nimo kay abig ni tap ninyo, ang ako ani nga, pangayo lang pasaylo. Mabot mong gyud mo barangay. Pangayo lang pasaylo. Tungod kay imo nga ang kunon nga nasayop ka kay gingon ra ba diri nga ayaw buhata sa uban ang dili gusto mo pangayo lang pasaylo aron mabalik ang inyuhang maayong relasyon isip silingan. Uli mo. Ingon nimo nga pasaylo lang ko dai kay sa akong gibuhat no doon na ba pwede ko natabang kay wa pa ka nako sunga wa pa ka nako di aria di na tuma ibawaan nga atong barangay hall mao di nagbinuang nato din labi na sa kuang linya labi na sa kuang metros so pangayo lang magpasaylo aron matunhay na apan siguro apod ngadto ang kadtong ni tap sa imuhang kuryente nga gikan dito sa barangay hall kay dako pud na siya nga problema kay ngano imbis na mo tabang ninyo ikanon mo na problema ani no aron sa ingon mahusay ninyo pagpuyo unya labaw sa tanan atong hinumduman niya naman si Jesus ni Armand karon sa pagsaulog sa Semana Santa na itong pagsibya man naman siguro inig air ani apan mao may giingon lagi nga ako ang dalan ang kinabuhi ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Para wala na mo kontra sa usa ko sa dilin. Ay na to namsa to bayot sing sulsol nga marites. Ah, bitaw. Ana log tagda. Usa tunod ka pedas away. Ay na nagtagda. Ana nagtagda kay kanang nang imo lang diyang buhat lang ka diha imo ha. Sagdahin na lang mo silingan nga at least nga wa ka na sayo. Ang problema ni Goliath kun siya mo initap Kana. Kasi ako lang naibawaan Goliath way back mga 7 years na nga nakalabay, nabuking man ang mong silingan din nga ni Top Goliath. Na itong panahon na, ipabayad sila og 30,000. Diba? Dako ba lang bayron ko ano mo? Dako Kanang wata mananghit. Kanang mo kulik ka hindi. Kunika, dako bayad. May mong, wako kibawa, ang gikulikan ba mo ipabayad ron o katubang ni kunik? Ni kunik na. Kunik yun ay. Ha? Kunik. Oh, kana lain mo na kawat sa ditsos poste at preso illegal tapping mao Kana, dako sa kana. Bayad yan po. Kanabit akong kurente Goliath. Akong suga ko akong bumbilya. 1, 2, 3. Kagabi, usare magsiga. Or duha. Ya, wa ko yung appliances na kung kami yung radio, mutingog naman nagmaabot ko. Tinga ko nga, kada ko nang na abot mag 500. Diba? Ya, ang ako para wala ko problema, kada buwan mubayad lang ko dito tag 300 kada buwan isang tanawa sa mo cellphone maklik. Ay di mo ko kumamkuit-kuhit. May man to ko sa mo kuhit sa hoypon buhim dayon. Salamat ko pinaganito naman. Kana ko ay puzzle.